meeting sa 4-piece workers gipahigayon sa dakbayan sa Oroqueta. Mayor Acosta mitambong sa naasoy nga tigom. Ania ang kumpletong detalye. Duulan 200 ka mga workers sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps sa probinsya sa Misamis Occidental ang mitambong sa usa ka adlaw nga provincial cluster meeting nga gipahigayon sa Community Mall, Town Center, Oroqueta City, November 16, 2023. Din gi-welcome ang mga partisipante ni City Social Welfare and Development Officer kon DSWDO Leti Habla sa ikaduhang higayon nga ang dakbayan nag-host para sa usa ka adlaw nga meeting. Gipaabot usab ni Habla ang bug-os nga suporta sa local government unit sa Oroqueta sa tanang programa sa DSWD usa na niini ang 4Ps. I'm hoping na you enjoy to stay here in our city of good life. Our local government of Oroqueta is assured that the programs and services of DSWD we will is assured na i-continue namin ang mag-support sa mga programa sa Department of Social Welfare and Development. Sa mensahe ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merquem Acosta, una iyang gipaabot ang iyang pag-abi-abi sa mga partisipante sa cluster meeting sa kapital sa Misamis Occidental nga mao ang Oroqueta City. Mao na kini ang ikaduhang higayon nga ang dakbayan ang mi-host sa provincial cluster meeting sa field staff sa 4Ps. Gani iyang gikapasigarbo ang nagsingabot sa pagpasiga sa Christmas lights sa City Plaza sa umaabot nga December 7, 2023. Gipaabot ni Mayor Acosta ang iyang dakong pagpasalamat sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa tanang gihatag nga assistance sa Oroqueta. Gikan sa pandemic sa pagbaha ug sa bisan unsang assistance nga gibubo sa dakbayan. Usa na ang 4Ps. Ang 4Ps o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program usa ka programa sa gobyerno pinaagi sa DSWD para sa mga kaigsuonang pobre aron matabangan nga makabangon gikan sa kawadon. Ang 4Ps adunay duha ka tumong. Una mao ang social assistance sa mga kabus aron maibanan ang ilang mga panginahanglanon. Mao kini ang gitawag nga short-term program ug ang ikaduhang tumong niini ang putlon, ang intergeneration poverty cycle o ang nasunod nga kapobrehon. Pinaagi sa pagpamuhunan sa human capital, health, nutrition ug edukasyon. Mao na ang gitawag nga long-term program. Dinhi nahisulod ang scholarship program ug uban pa. Sa mensahe ni Mayor Acosta nga maayo ang tumong sa 4Ps nga programa para sa atong mga kabus nga mga lumulupyo. Apan usahay tinubdan kini sa abuso nga may resulta ug negatibo sa komunidad. Gipagawas usab sa mayor ang iyang gibati kung angayan ba siyang malipay kung adunay increase nga mga beneficiary sa dakbayan. Tungod kay iyang nakita nga kung mosaka ang gidaghanon sa 4Ps beneficiary, iyang nabati ang failure sa iyang pagdumala. Tungod kay midaghan man ang nakitang nagkinahanglan sa financial assistance nga gikan sa gobyerno ug ang katawhan gusto nga maapil sa 4Ps. Mao nga sa maong panagtapok iyang gipaabot nga tarungon ug pasabot ang mga tawo kung kinsa ang angayang mahimong beneficiary sa 4Ps aron dili kini magamit ug maabusuhan sa katawhan. Atong doktrinahan ang mga tao, kinsa rin angay maapil niini, people are not entitled. Ang rasyong gihatag sa gobyerno are privileges to the people. The people that we intend to help. Ang fact is, can only help others kung musot, masyat, libong, kung basketball na may 3 points yun. Pero, kung dili nato mabutang sa alay na itong tabangan, it will be a source of abuse. Second, it will be a rally on people who will call foul against our government.
Matud pa sa mayor nga ang tumong sa DSWD maayo apan giguba lang sa gitahasan sa maong programa. Mao nga aron dili maabusuhan, ihatag sa angayan nga beneficiary kay ang 4-piece tabang kini sa mga naglisod para makabangon sila ug dili kini himuong panginabuhian nga mao nahitabo karon. And what is not sustainable. We should teach our people to be strong. We should teach them to be self-sufficient. Dili lang, buloy na yung sa gobyerno. Ang pundo sa gobyerno, baliwala na sa mga tao. Sa pagkakaya. Mauna, ato sa laos nila, we have the influence. Kita gulyahan sa nasa. Atong suryanan ng mga kapitan. Dako kayo ang problema. Daghan kayo nabangan sa Pilipinas. Pero tamang dili na-shoot ng atong kwarta kung kinsa ang ay nabangan, then most likely, daghan na bigyan magulgul o bigyan sa katiliban and we will not solve the problem. So, ang atong amay buhaton is ipahimutan nato ang Dugang padayag ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga gusto niya nga ang katawhan sa dakbayan sa Oroqueta makabangon ug dili magsalig sa unsa man ang hatag sa gobyerno.